Sa Mandaue City, nagkadaghan ng mga riders nga migamit sa backpack type barrier. Aron sila makapaangkas ilang mga motorsiklo. Pahinomdom sa kadaguan sa team, mugamit yun sa barrier nga aprobado sa kagamahanan. Ang report ni Nico Serino. Sa barangay Alang-Alang, Mandaue City na abtanamo kaganiha nga gipara sa usa ka enforcer ang magtiayon nga naka-motorsiklo. Nabantayan nga wala suluba sa rider ang backpack type barrier. Gipasuot ra hinuon kini sa enforcer alang sa ilang kaluwasan. Ako nakita walang barrier sila. So nanana sila barrier na sila sa ubos. So ako lang gi-advise nga ato lang ni tao kay para makita sa ba na mga dili na sila sindahon. Pero kato nga barrier, okay ra to siya nga barrier kay sa fiber. Matod sa rider, misabod sa iyang raincoat ang barrier apan mituman sab sila. Karon nga gawon sir, so lisod siya nga mo may huot raincoat. Sukad giaprubahan ang susamang klase sa barrier ni palit ni ini si Navarro aron makaangkas na ang iyang paris padung sa trabahoan. Sa ginangangin sa babaw, paliton yun eh. Muna iyahay mo sa pinupin ka ng mga na barrier po. Bisan like usog sir, kuan di kaysa, kuyaw gid ka. Dili man ni uyonan eh, pero wa man may mo. Nanglan din mo baliton para masakay siya. Sa barangay Gizo, usa ka negosyante ang namaligya og barrier nga ginama sa acrylic plastic. Tag 750 ang usa ni ini nga matud pa subay sab sa aprobado nga disenyo sa Interagency Task Force o IATF. Daghan naman ang namalit sa mo, sir. Anong mga siguro 50 kabuok na barriers. Na ito mismo ka gigamit sa sir Oo, tigamit ito kay kailangan man good sa checkpoint nga dili ka pasudlon ba if wa kay barrier ana. Sa interview sa kadaguan sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue, ilang giklaro nga kun magpaangkas, importante nga dunagyoy barrier nga aprobado sa gobyerno. Ang among yung tanaw na to nga katong accredited nga ikuha sa PNP sad niya as long as tanaw lang ginamo na acrylic or kadong sitro lang ba malapos lang ang yang visible bitaw niya tupong sa ulo o sa both shoulder nga mulapas lang gamay o tupong sa shoulder bitaw abaga. Mao na lang magipangita na namo. Gawa sa backpack type barrier, may nahaunang klase na nga naaprubahan sab sa IATF. Apan gikinahanglan kini nga imuntar gyud sa motorsiklo. Usa ka kompanya diha sa Mandaue ang nagbuhat sab niini subay sa disenyo nga giuyunan sa gobyerno. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdok.